Kasuwagitan. Takadagkos kasag kasag. Bila naman katagoy. Ha? Sara ka ba? Duha tulo ba na? Kadako. Kasuwagid siya. Butong ko. Suda. Gilis na pa kay. Pagkuhan na day, aron imo nang mukilaw ka ka? Ay, di na kong kilaw. Ay, gabi naman. Uman na buntag, kilaw. Sus, baho na ni. Kuha na ni. Ununan. Hoy, Dong! Bibi! Kaya mo manghod ka. Ikaw. Kaya ako yung hugasan, day. Tapos, bibi ka. Hugasan ni mama. Ikaw, tapos bibi, day ka. Ito ay manghod. Di na lang ni himbisan pa, no? Isda? Himbisan. Pero ka nang tuwa, bisan dito. Matik ni rin. Ito. Bat. Saan? Oh, sikat-sikat. Kasag. Mama.